karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piota sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Balagtigi. Kinahanglan magkabuhi ko din yung luwasay. Unsa lagi na ito makabuhit ha? Pwede na kalikos ini mga panuway sa agbot na to. Kito ka na. Ala! Ang tumusok ko. Ala! Patay! Ay, isang mulapis na ko. Patay! Sugatot ka na nagikuptan kong suho. Oya, hala di kisi-kisi ka na ikot sa sikat sa so. Tikit lang! Pasuin ko mo doon na ito dyan! Puso, Kina! ang tanong nga nagapos sa kuti. Pasuan ko siya ninigida kong suho. Lamo na! Kinit! Kana! Dong! Nindo tao! Mura na nagkunggo! Mahadlong ko kayo! Sige pa dong! Sige pa! Sagutan na ni Kurog! Ni Kuyo sa mga tanong mo! Hadlong sila sa kayo! Munal ba? Kana! Ala! Murag kunggo! Ala! Murag kunggo! Oy! Dong Jens! Dong! May nisakit. Kita lang ang ni Adinhi Laura. May nadunggan ko. Doon ay masingkit. Ingon sa gusto magpatabang. Mupadayon ta sa atong gimbuhaton, Laura. Way laing tao dinhi. Gawas lang ka na to. Sige na, guba ka ng lapad nga bato. Bugon ko. Oh, Bugon saan ko sa pagkuba. mauna kini ang panahon nga mogamit ka sa imong gahom, Laura. Kamitod ko ang akong kahong sa pagkuba ni ng lapad ug ligon kayong bato. Oh, Laura, kadiyot. Kay tangtangon ko ka lang itom nga panapton nga naa sa imong kamot. Nga nung mihunong kas paglakaw, Tiking? Ano di ba tamonong? Niabot naman to! Ha? Mo? Ni ano ta? Oo! Na! Abot ka! Unya. Asa man ang bahay diha? Duta tingo ka. Nga wa may bahay, Tiking? Sigaan ang mga mata ni mo. Ari ako alos! Sigaan ang budlat mo, mga mata! Ay. Ay, panaway, ha? Tangkugoon ti karong dapog. Mabudlat ka ron. Duta tingo ka. Bisag suko ni Duta tingo ka. Di ka maangkon nga. Tinuod man na. Kitang dua, mga siga matag mata. Mga bumbilya matag mga mata. Pagtarong diha, Ha? Ngayon na tingo ka? wa man ko nakitang bahay. Kana? Mga tipak kasag-kasag na may akong nakita nga nagpasad sa yuta. Naabot ang kaliwat ni kupit din ni ang iyang mga anak-anak, mga kasag, mga limango. Hoy. Pagtarong ni. Isa man? Wa man lagi ko nakitang bahay lagi. Kanaday! Asa man lagi? Yang mo diha! Aron kakakita! Gihangir na yung bahay kay imo pa man kong payanguron. Wag yagiran! Yangon lang, yangon! Iso ka ba eh? Di man bahay nga ako nakita. Sa mali mong nakita, ang tumoy sa way sa bahay. Alitob. Ang atop sa bahay mo ako nakita. Kananon! Manay husto! Klaro, hari ako alos! Libog ka ni mo! Ikay libog, Tiking. Lutatingo ka! Nindot. Anya lang ta din eh! Di lang ta mudul! Paminaw. Maniid ta, Tiking. Good! Very good! Ikaw ra yun lagi ang makaablin ni Laura. Ikaw ra yun. Ka-bright yun na ako, uy. Bisan dili pa mutugan, Senyor Andres, nga ikaw ang yawi. Ako ra gihapong nahibaw-an tungod kay naamang ko'y bulang kristal. Tungod sa bulang kristal ni Elastika. Maako na ang bahandi. Maako na gyud. Ingon sa nalipong. Ay, natural ra na.
natural ra ka na, Laura. Tungon kini gamit ka man sa puwersa sa imong gahom. Kaligunday na ng maong bato. Sadang gitapion ko nga ako mga pad. Ingon sa suyo po na akong espiritu, paingon sa sud. Mayo gani kay wa ka munong. Gipadayon mo gyud. Tana. Musod ta. Naablihan ko na gusto mong paablihan ako. Ikaw na lang ang muso dito o papaulian ako. Laura! Wa ko pa makita ang mga bulawan. Unya ko na ikaw hatagan og kagawasan kung makita ko na ang mga bulawan. Mahimo ba? Ayaw na paghasol na ako. Abli na ang pultahan niya ng mga bulawan. Laura! Mabalik ako sa akong pamilya. Diha ka na. Sige! Oh, Supak ako! Kay kung buhaton mo man pagsupak-supak ka na ko, Laura, patyon ko ang imong bana nga niya din hikaron! si James? Niya din eh? Oh! Niya si James din Ayaw kong linda. Di na ko masud sa imong bulsa. Diha ka na. Tingog. May nabati kong pingog. Ingon sa pingit sa kasakit. Ayaw itanig Aha. Sosto ka, Laura. Hosto ka gyud. Dili kay kita lang ang niya dinhi. Niya si James kurang wasay nga dako. Og mga matay sila kung magsupak-supak ka sa kung gusto. Kinuha ko. Bisag unsaon mo sa pagtawag ang imong giampo ang Ginoo, Laura. Dili dayon kini maminaw kanimo. Tanawa ko. Niampo ko sa hari sa kangit-ngit. Di dali rang gidungog ang akong mga pag-ampo. Ang akong gipangayo nga mao ang mga bahandi. Og ikaw? Ha? James! James! Pahit tayo na. Gilatigo man noon ta. Okay. Kita, magaling kawas nila. Liwasay. Hapit na ta magkabuhi. Ikaw hapit na ka magkabuhi kaysa diyan. Ginuslita ni mo sa kayo ang tanom nga ni Gapo si Montiel ni Kopos man ni. Pag-ingon siya namatay na. Ni Dasmag na ito mga punuan. Panuang mga tanom. Parang ikog sa paging nagkiwis-kiwis. Nagwisi-wisi. Og payo kay nilatigo na to. Muratag kabayong gilatigo. Ano sa kita? Dahirang tabangi mis among gidangatan, day. Dara mitis lagob, day. Gino! Liliya itaan Miss Dong James, Gino. Tanawa, Meg. Naon sa ni Midere. Muhilom sa ko. Ay, ikotasan mag-usininggit. Ay, ilos ko, Ginoo, ha? Tinutabagin sila. Dili ko gusto may may kabus sa pinangga kong asawa. Hatagi pabigay kayo nga, mabuhi Ginoo. Marimadaanan eh. Maluoy ka. Daanan eh. Ay, hala! Hala, asa man eh! May lihok pa ni mga tanuman eh! Ay, asa mo! Ay, asa mo! Asa ninyo! Tada! Wapagit sila si mami o si daddy na naitirang. Unsaon naman lang ini dong oy. Wa pa man yun oy. Kita raman yun ang nagtikaw-tikaw. Pero kumusta nagkataon tag akong pabebe nga wasay? Buhi pa magkataon to? Nanay tirang, nag-ampo di ka nga mamatay si Tatay Wasay. Ay, wa dong ay. Nangutana raman gud ko sa akong kaugalingon kung buhi pa ba in taon si wasay hantod karong mga orasa. Nag-ool baya ko dong Francel sa atong kahimtang karon tinhidang. Si mami o si daddy, ngayon daw magkabalik na sila din eh. Mayon ta. Ay, may korog naman ng tinai ko dong ay. Mangadto na lang kahit sa kusina dong. Manghag daw ta ditong pagkaon dong Francil. Ay dali dong, adto tag kusina dong. James? Diha lang sila kutob. Laura! Diha lang sila kutob. Ayaw na silang itabok diri sa among naimutangan.
Akong mga sakop nga mga tanom, diha lang sila kutob. Los! Los na ng imo, Los! Tuntok ang dako. Ayaw nagdaghan naglitok ang kungan. Nitingog kapag yung kanahana ka. Ayaw pagtingog! Ano ni ba ko na patigogon? Doon naman ko'y baba! Sakto sab ka. Kana? Hala, sampungi ang iyang baba nga sabaan. Kita ka, Laura. Nituman na yun sila. Buhayin na lang sila. Ako na lang ang ipabilit din eh. Pagkausa sila din sa langog. Laura, James! James, dili may mong kitang tuhang ni Adin eh. Gusto kong makagawas ka din eh. Aron bantayan mo ang hatong anak. asawa ko. James! Way makagawas ka ninyo din eh. Wa! Samtang wa pa mahumana kung tuyo kanimo, Laura. Mau ba? Nagtuo kang dili ko masukol mo. Ako mga kamot. Hatagin ninyo og leksyon kining tawhana. Ang sakit sa akong mga kamot. Ayaw ninyo likosin ang akong mga kamot. Kana! Likusin ninyo ang iyong mga kamot o bukton. Ang panapton itong itapon sa kamot ni Laura. Asa mong ipadaan si James ang diwasay? Gihipos ko lang sila. Gibutang ko lang sila sa dapit nga dili makadisturbo sa kong tuyo. Saba kayo si Wasay. Kayong putlan sa dila. Pero dili ko ka nabuhaton. Kaya kung magbagahi ka sa kung gusto, mga matay silang duha. Ayaw ka nagbuhata. Dili ko ka nabuhaton. Kung matagmandar ko sa kung gustong mahitabo, imo na yung buhaton. Oh, akong buhaton. Sige, musod na taliha. Kay diha sa sud, pangitaon ta ang mga bulawan. Sunod ka na ako. May talikod siya. Gusto. Bisang kinapos nga ako mga kamot kung may panapton. Makaya mo pa ko sa pagpunit niya ng bato. Puniton ko ka na og ihapag siya ko. Niya, nagunitan ko na ang bato. Karon gukdon ko siya. Kiniyaki mo! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gigilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sadnakong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!